Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Remains ni kanhi Presidente Elpidio Quirino gibalhina kaganinang buntag gikan sa Manila South Cemetery paingon sa libingan ng mga bayani. Ang kalihukan nga gipanguluhan ni President Benigno Aquino III gitunong sa 60th death anniversary ni President Quirino karong adlawa, February 29. Gisugdan kini sa usa ka send-off ceremony sa Manila South Cemetery nga gipanguluhan ni Manila Mayor Joseph Estrada ug Makati Officer in Charge Kid Peña. Mitambong sa kalihukan mao ang pamilya ni late President Quirino, lakip na ang apo niini nga si TV host Cory Quirino. Si Quirino mao'y ikaunom nga presidente sa Pilipinas gikan April 17, 1948 hangtod December 30, 1953. Siya mao'y ikatulo nga presidente nga gilubong sa libingan ng mga bayani, kauban sila si kanhi Presidente Carlos Garcia ug Diosdado Macapagal. Namatay mga pulis sa pagpang-atake sa mga rebelde karong buwana, gilubong na kagahapon sa managlahing lugar sa Negros. Sila si Police Officer 3 Joe Harry Peralta, gilubong sa barangay Tapi, syudad sa Kabangkalan pagkabuntag, samtang si Pacheco didto gilubong sa barangay Banga, Candoni pagkahapon. Ang duha ka mga pulis gihatagan og full police honors, lakip ang TAPS, 21 gun salute ug police pall bearers. Ang matag pamilya sa duha ka mga pulis gihatagan og Philippine flag isip simbolo sa ilang pagkabayani. Si Peralta ug Pacheco lakip sa unom ka mga personahe sa Candoni Municipal Police Station nga giambush sa mga miyembro sa New People's Army niadtong Pebrero 18 sa boundary sa barangay Kaningay ug Poblacion East. Ning pagbalita, ang mga pamilya nila ni Peralta ug Pacheco padayong nangita og hustisya sa ilang pagkamatay, samtang ang kapulisan padayong giimbestigahan ang nahitabong ambush ug nagpadayon sab ang manhunt operations batok sa mga rebelde. Gikatakdang ilubong karong adlawa didto sa Liloan ang sugbuan ng namatay didto sa Australia niadtong Pebrero 13. Apan ang kabanay sa 36 anyos nga Cebuana nipadayag sa ilang pagduda sa hinungdan sa iyang pagkamatay. Matod sa iyan sa biktima nga padayon ang investigasyon sa otoridad batok sa bana sa biktima nga Australiano. Base sa death certificate sa biktima, hemorrhage sa iyang utok ang hinungdan sa iyang kamatayon. Apan matod sa iyan nga posible usab nga ang hinungdan usa ka aksidente tungod kay ang biktima nag-antos sa sakit nga insomnia. Nitawag na ang Philippine Embassy sa pamilya sa biktima ug mihatag sab og tabang ang migrante usa ka NGO. Mipasidaan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga Indian moneylenders nga dili magpa 5-6 sa dakbayan. Mato ni Duterte nga dugay na siya nga nagdili sa 5-6 kinsa gitawag niya nga very anti-poor. Ang 5-6 usa ka sistema sa pagpautang din adunay 20% nga interes ang angay bayaran ang manghuwam og kwarta. Apan mato ni Duterte nga labot sa kwarta nga ipawam, kinahanglan pang mukuha og appliance ang muhuwam niini. Makig-istorya matod pa si Duterte sa Indian Ambassador aron ipatawag ang kadtong mga Indiano nga nagbuhat sa maong sistema. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud.
Pipila ka mga celebrities ang mipaambit sa social media kalabot sa ilang nasagmuyo sa pagkamatay sa box office director nga si Wenn Deramas. Si Direk Wenn Deramas namatay kaganinang buntag tungod sa cardiac arrest. Butyag ni June Rufino, ang close friend sa direktor ngadto sa ANC nga si Deramas miadto sa Capital Medical Center alas 2 sa kaadlang kaganina tungod kay giatake sa kasing-kasing ang iyang igsuong babay. Sa dihang gideklarang patay ang iyang igsuon, si Deramas nag-seizure ug namatay kaganinang alas 10 sa buntag. Sigon ni Rufino nga si Deramas giatake na sa kasing-kasing duha ka tuig ang milabay ug gipaubos kini sa angioplasty sa miaging tuig. Dali dayong mipadayag sa ilang mga reaksyon ang ubang nakatrabaho sa direktor. Sama ni Rufa Gutierrez, Angeli Pangilinan, Dante Ponce, Dingdong Avanzado ug John Arcilia. Si Deramas mo'y nagpaliw sa mga misikat nga comedy movies nga Sisterakas, The Unkabogable Private Benjamin, Petrang Kabayo, Ang Tanging Ina ug Beauty and the Bestie. Ang patayng lawas sa direktor gikatakdang dadon sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta Avenue, Quezon City. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Dili natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!